Hello everyone! Welcome back to my vlog! So first of all, let me introduce you my son, Johannes. Say hi, Johannes. Hi. With with alertness, with life. Say hi! Hi. Say hi everybody! Come Sean. Hi everybody. So, thank you. So as I promised, tudloan ako anak karon og Bisaya. Ako ang English, iyang i-Bisaya. So I prepared something here, 25 ka English nga i-translate niya sa Bisaya. So ako aning prepared good para sa iya ha, kay nalimot na jud siya sa Bisaya kay almost 2 years na wala ka uli sa Philippines. So karon murag iyang Bisaya ni tagkilid nagmaayo. Tuluan ako siya tong niaging adlaw. Sige na lang kong katawa. Kaya baloy. So, we will say. So, ang ako abuhato na ni Kuya Hannes karon is, pag 25 ni kabuok ako ang gi-ready din ni Kuya, if ever nga ma-perfect ni mo, na kay 25 ka chocolates. If ever ma-perfect ni mo, so 25 ka chocolates. Pero pag may mistake ka, if 10 lang ang imuha check, 10 ra pa rin mo chocolates. Deal? So, taro nga ha, para ma-perfect ha. Okay, let's do this. So, unsa man na siya sa Bisaya ang I have no money plus anang maingon ka mama paliti ko og toys, di ba? Sigo ingon I have no money, Johannes. So, unsa man na sa Bisaya ang I have no money? Wala ko, Unsa man ang wala ko? Unsa to? Nakadungog ko, wala ko. wala ko. You forgot what's money. Stop. Okay. I will take your time. I will wait. Simple, ragani kaayo na siya nga Bisaya, pero nalimot na siya. But it's okay, kay dugay-dugay naman gud siya dinhi sa Germany. So, mao ni nga tudloan lang jud nako para ano ba? Para at least maka-review pud siya ginagmay about Bisaya words ba. So, wala ko. Pass na lang? Pass? Pass. Wala ko kwarta, Hannes. Ang English, ang Bisaya sa money is kwarta. Di ba always kung gaingon si mo, wala ko kwarta. Nalimot ka? Next question, Hannes. I have a lot of friends. Daghan ko, Daghan ko. Unsa nang friends sa Bisaya? Daghan ko. Sakto na to imo giingon daghan ko. Unsa pa kulang na lang isa ka word. Very simple question, but only one word. Nalimot ka sa isa ka word, no? Nalimot ka unsa Bisaya sa friends, no? Pag dili ka kabalo, ingon ra pass. pass. Okay, pass. So, nalimot siya sa friends. Ang friends sa may Bisaya nak is amiga or amigo. Unsa ganito usab ang I have a lot of friends? Unsa gito sa Bisaya? Daghan ko amigo. Very good. Mao na siya ang Bisaya. Pero so next, nalimot siya sa Bisaya sa friends. Mao na lagi na og ginaingon nga nalimot jud siya daghan kay nga words sa Bisaya. So ako siyang kung tudloan. So next. I am handsome. What is that in Bisaya? I am handsome. Like sa girls, beautiful. Unsa man sa boys? You know what's beautiful is? Like mama. This is beauty. This is beautiful. So what is that in Bisaya? I am Bisaya man. Let's change it na lang. I am beautiful. So, unsa sa Bisaya ang I am beautiful? Unsa din ang beautiful sa Bisaya? Very good, guwapa. Also, kinsa man ako giingon nga guwapa? Guwapa ko. Yes! Exactly! Or ang handsome is guwapo. Ang handsome, guwapo. Ang beautiful, guwapa. Pero kay ikaw man ako gimin, nya wala man kakaget sa handsome. I am guwapo.
Ang I am English man na. Guwapo ko. Yes! Very good, you got it! Say it again, I can do this. I can do this. So, on, Johannes, next question. Our house is small. Unsa na siya sa Bisaya, our house is small. Ato balay gamay. Very good! Check! Now you have 3 chocolates. 2, 4, 3 chocolates out of 8. Sus, kasimple no. So next. I want to play every day. Mommy, can you wanna Wait lang ha, na later lang ha. Look, so, sakto gani man? Malay to ours is small. I want to play every day. Saan man Ganahan ko nagkasabis? madula. Tarong makali ka kita. Ganahan ko madula. Ganahan ko madula. Unsa nang everyday? Or I want to play all the time. Anabi, or I want to play always. Or I always want to play. Ganahan ko madula. Ganahan ko madula. Unsa man, pass? Nine. No? So while we are you want to eat some orange, maybe it will help improve your brains, ha? So maulaw siya nga isulti niya sa kuha kung unsay Bisaya sa everyday, so ihutik ra sa kuno niya, so unsa man. Ang iya ingon ganahan ko magdula sige ra. Sa ako agi ingon nga I want to play every day. Pero Hanes, pag maingon ko I want to play always, check na unta to kung maingon ka I want to play, ay ganahan ko magdula sige. Kana sakto na siya, pero wala na ira, ha? I want to play always, like that, Abi. So, hapit lang. Tapsing. Sige lang, next. Dari na ka. Sumit. Hanes have 3.5 chocolates now. Okay. Oh, anak, you really forgot Bisaya, and you make mama sad, but it's okay. I will help you, okay? So let's move on. Nag-break nag-break time sabi sa ko anak, kay Diyos ko, naglabad na ang ulo kay. As you can see, di ba, daghan na gid kayo siya Bisaya nga nakalimtan. So shock mo sa iyang kaugalingon ba nga sa bisag sayon nga mga words nalimot na siya, so mo nag-break sa mi kadali kag nag-snack sa mi. So, Hannes, come here. Let's continue. So, break time is finished. Now, are you ready now, anak? You look so happy. Okay, you look so happy. So, are you ready? You have to say, I'm so ready. I'm so ready. Good. I think you're very ready. So, for now, you have 3.5 chocolate, okay? Yeah. So, next question, manataan ni, finish na ni. Question na to, the duck is eating. Saan man ang the duck is eating sa Bisaya? The duck is eating. Saan man ang duck? So, what do you think? The duck is eating. Hmm? Duck iro? Nabuang nagugan eh. Si ang duck na yung nung iro. Saon na lang. So, unsa man be? Sige na kay para may chocolate na. Kay tagaan di ka chocolate pagkahumanda yun ani. Anes, pass or... Pass. So, pato. Di ba si Hana? Gani, sige ginaingon nga pato. So, unsa Bisaya? The duck is eating. Sa Bisaya, unsa man? Ang pato, gakaon. Or ang pato gakaon. Or gakaon ang pato. Gakaon ang pato. So, sayon ra ni. Mananatani mo ra natudloan na tikaani sa una. The pig is fat. The pig is fat. Wala ka balon sa pig? Mas niyo na pagka nga ang pig pato, ha?
Daghang ganin na si Lula ana didto, ya ginadamugan. Unsa ngalan anak nila? Kanang ginadamugan ni Lula every day, 3 times a day. Wala ka ba sa pig, Hanes? Ganahan ka og kulo, letter B ang gasugod. Basi buaya na pud nakaron imo hapig, dawa na sadya kita ani ron. B. Baboy! Yes, baboy. Nan kun dili Tagalog kulo, di kabalo. Ang baboy tambok. Yay! Very good. Kabalo man lagi ka. Pero nga mo fit. Namtaw dito okay para gwapo kay naka-points na ka. Mama. Check. Is my face baboy is broken? Nangayo pa og kulo. Mama. Tagalog. Isap as B so gemacht. Next. Schau mal. B. Ich hab so gemacht. Dagan na kay kanalimtan Bisaya, no? Gina next. Love Jansa love playing ML. Ano sa sa Bisaya? Ang ML? ML ba? Kanang gina-play ganit niya? Kanang Mobile Legend? Mobile Legends? Ayaw ra Bisaya ang ML kay kabula po ko kabalon sa Bisaya sa basta ML. Ang kanilang Jansa love playing ML. Sa man na ayaw ra Bisaya ang ML. Sakto ra na ML ra gihapon kay wala po kabalo. Si Kuya ganan madula ML. Very good. Istit. Apil pa noon si Kuya Jansel ani. Next. Smelly fish. Smelly fish. Unsa man na sa Smelly? Bisaya ang smelly fish. Duwa lang man na ka words unta. Smelly kaning baho? Baho. Baho isda. Basta sayon, dali na kayo kakabalo. Very good. 6 chocolates. Bitte. Wow. Share ka kay Hana ha. Ganan. So, next question is, sit down properly first because I don't like it. You have to look to the camera because you will get famous. So, I want to go to Kansilong. What is that in English, oy? Ganan ko ma. Ato sa kansilong. Very good! Kulay tantong nabugo na. 6. Next! Bitte nicht so schwer. My grandmother is beautiful. Beautiful versus schon, Papa. Oh, unsa na? Ako- My grandmother is beautiful. Unsa man na siya sa Bisaya? Agoy, lapad ang atay ni Lula. Ang mama. Grandmother. Mama na Ako, Lola. Guwapa kaayo. Patamaan po ni mo. Pwede namang to ako Lula gwapa. Pero check lang ako ni. Kay ang butangan ni mo god ako Lula gwapa kaayo ni. Ako wala man ko ningon nga my grandmother is very beautiful. Pero sige na lang kay para kay Lola i-check na lang na ako na kay lapat atay ni Lola ron. Yeah. Dugan kay siya. I have a lot of toys in my room. Daghan ko kaayo dulaan sa dara sa ako kwarto. Pwede na rin. Pwede na. Pero ang tinuod, pero sakto man po na, dili man na siya sayop. Daghan ko dulaan sa ako kwarto. Mao na ang sakto nga Bisaya. Pero okay na lang ako na lang i-consider imuha nga okay lang na madawat ra na siya sa Bisaya. So next question Kuya Hannes, are you ready? Say I'm ready. I'm ready. Okay, bantay biya na ha. Tikal-tikalon kayo ka ba? Next question is, I eat banana and mango. Unsa na siya sa Bisaya? I eat banana and mango. Aragid. Ana sa Bisaya be, wala gali ka kabalo guro. Nalimot na ka no? Unsay buns? Harness. Kabalo no, unsay banana? Banana ba kani? I eat banana and mango lata mangga dire. Unsa man ang mango sa Bisaya? Basta ilok ka kabalo. Mango. Ang mango sa Bisaya, mango? Unsa Bisaya sa mango?
Hanis, pagtarong ba? Doon sa, wala ka balong sa Bisaya sa mango, nalala na kayo na. Pero wala ka kabalo. Ang mango sa Bisaya, mangga. Sige gani ka na dagan medyo na maayo nagtagan na wala na mga sayo nagkay nga word sa Bisaya wala na kakabalo nalintan na tanan. Ay mo na no mango. Jero mo ng mango. Ben, usap Next. My sister's name is Johanna. Bantay masayo pa kaani ha sayon ra kay ni. My sister's name is Johanna. Ang nalang. Ha? Ang nalang. Ang nalan. Ang nalan. Ako. Ang sa? Tarong nga be. Kay ang nalang ka karon. Ang nalan. Ang? Ni. Ang? Ang sa to? Mga si Hanes. Wala nagkakabalo. Daghan nagkikanalintan. Ka mga simple. Nag-ito sa Bisaya. Igsuon! Yay. Mistake. So, next question. I live in Germany. Kani bantay masayo pa kaani ha. Ang Germany okay lang dili mo siya i-translate. Anes, what is that in Bisaya? Was. I live in Germany. Pass? Pass? It means, sige na lang, ako na lang answer. Ginoo ko, you're so hope. My name, Hannes, ibig sabihin, Ana, pasabutan na sa Bisaya is, gapuyo ko sa Germany. Or sa Germany ko gapuyo. Ana, kasabot? Unsa to? Bisaya? Gapuyo ko sa Germany. Ayaw kalimot, ha? Ay, o bantay, dili pa kaani ka-answer, ha? Kay nukmal, tama. Dili ka kaani ka-answer, kuha na ko chocolate ni mo 5 kabuok. My name is Johannes. Unsa na siya sa Bisaya? My name is Johannes. Last na ni. Last na ni, pero kung dili ni mo ansiran, may more pa. Pero mansiran ni mo ni last na. My name is Johannes. Siya rola kakabaloan ni? Grabe nagig ka na ko. Wala kakabaloan ni. Si Johannes. Very good. Finally. Wala ni mo ang last question. Kaya kung wala ni mo na ansira ng last question, nagdugang tagpulo pagid kabuok. Be, ihapon na ito pilay mo check. Pilay mo wrong. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So you have 10 chocolates. Yay! So as I promised, Hannes' prize is here. So I brought him a bottle of chocolates. Yay! So you have 10 chocolates because you have 10 check. And win. So are you ready for your 10 chocolates, Hannes? But tell me, what are you? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and number 10 chocolates. Whoa! Are you going to give Hannah 5? You did it really good. I'm so proud of you. So say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Go share na to Hannah. I'm sure she will be very happy. See you later. Bye. Bye. So, ito na, nilakaw na akong anak. Gidala niya ang 10 kabuok chocolates. Kaya ihatag ko nun niya ang 5 sa iya sisters. So, I don't know kung guys, wala mi kaayo ga Bisaya o ga English diri sa balay. Kay mauman amo adyo ng ginagamit diri nga language 24 hours din sa Germany. Kag mao po ni siyang pinaka-importante nga language sa karon kay dinhi mi gapuyo sa Germany. So, basically for today, our English and Bisaya lessons with my son. So, for me, para as a parent, okay na nakasabot ra ko sa iyahangan nung ingon anak. So, that's all for today, guys. So, thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye-bye and stay safe.